Nanakop kaganihang buntag ang enforcement team sa Land Transportation Office 11 ug mga sakyanan nga niagi sa bike lane sa Davao City. Live sa report si Roderay Salas. Roderay, pila ba ang naisuhan og citation tickets? Nadakpan o nahatagad og ticket samtang ang kasagaran pod sa ilahang mga violations nga natala gikan sa LTO mo ang obstruction o ang driving in places not intended for traffic. Kaganihang buntag pa nagsugod ang ilahang pagpanakop sa mga bike lane violators, particular na dinis atong himutangan karon sa Maykirino Avenue. Gani, kinahanglan nila nga pandakpon kini mga motorista sanglit dugay na nga giabisuhan sa mga motorista nga kinahanglan jud nga respetoon o kinahanglan nga hatagan og pagtagad kini mga bike lanes nato dinis sa dakbayan sa Davao. Sanglit sagad manggod sa mga reklamo nga madawat sa LTO mo kining dili pagrespeto sa mga bike lanes sa mga motorized vehicle. Gipasabot hinuon ni LTO 11 Regional Director Neil Caniedo nga ang gihimo nila nga operasyon sa mga bike lane operators nalakip kini sa mga preparasyon alang sa pagpatuman na unya sa high priority bus system dinhi sa Davao City. Gani, kining pagpatuman nila sa mga bike lanes nga dinhi sa mga bike lane ordinances o laws dinhi sa Davao City, mo kini ang paghatag og respeto sa alang sa mga non-motorized vehicle nga moagi sa mga main thoroughfares dinhi sa Davao City. Gipasabot hinuon sa LTO 11 nga kining mga bike lane sama niining dinhi sa Maykirino Avenue, kun makakita mo mga motorista nga bike lane nga broken white lane, mo kana ang shared nga bike lane. Pwedeng makaagi din ha, maka-unload o maka-load og pasahero ang mga public utility vehicles. Samtang kung makakita mo og kanay nga bike lane nga solid white lane, bawal nga muagi o mutamak din ha ang mga motorized vehicle. Sanglit intended lamang kana alang sa mga non-motorized vehicle. Samtang kung maabot mo sa mga before sa mga traffic lights, nakakita mo mga green pavement, pasabot ni ana nga bawal nga tamakan kana sa mga motorized vehicle. Sanglit intended po jud na alang sa mga non-motorized vehicle. Vina, din sa itong gihimutangan karon sa Maykirino Avenue, atubangan ni ini nga Bangko Sentral ng Pilipinas, particular na napagyapon din niya mga personahe sa Land Transportation Office 11 nga nagapadayon sa ilahang pagpanakop. Gawas lamang sa bike lane nga mga violations, ilahapong ginakop din ni ang uban pang mga obstruction to traffic nga ginahimo. Gani natay mga nakit-an diri kaganiya nga ubay-ubay ka mga motorista ang ilang gipang sita o gipang dakop. Subling gisulti sa LTO 11 nga naa ang LTO Law Enforcement Unit ug uban pang mga deputies enforcers nila nga mudakop nga dili mutuman sa balaod trapiko dinhi sa dakbayan. Ug mo kanang latest gikan dinhi sa Crino Avenue, Roderay Salas para sa Bayana. Roderay, balikan lang nako tong pangutanan nako kaganihan, no, nagka problema tagamay sa audio. So sukad kaganihang buntag hangtod karon, daghan ba ang naisuhan og citation tickets? Yes, Vina, sa ato ang pakighinami kaganiya sa ilahang OIC, so Law Enforcement Unit sa LTO 11, dunay size 66 kabuok ka mga motorista ang ilahang nasita, nadakop og nahatagan or naisyuhan og ticket. Gani ang sagad sa ilahang mga violations nga gibutang sa ilahang mga ticket mao ang obstruction to traffic o kaning driving in places not intended for traffic. Vina? Roderay, duna sadbay mga ingon ana no na mga inspection nga mga ginahimo sa uban pang lugar sa Davao City gawas diha sa imong nahimutangan sa Quirino Avenue. Yes, Vina, ang ilahag yung ginapatuman kini o gina-implement kini sa tanan nga mga kalsada din sa dakbayan nga dunay mga bike lanes. Sama na lang niini sa Quirino Avenue, sa Maykimpo Boulevard, sa Mayroas Avenue ug uban pang mga main thoroughfares sa Davao City nga dunay gibutang nga bike lanes. Gani ang kamuusab nga ilang gihimong operasyon subay sab kini sa Joint Administrative Order number 2020-001. Vina? Dagang salamat, Roderay Salas.